Maayong buntag sa tanan. Usa ka maayong buntag kung kita mga lagad sa Ginoo kay nagaingon diha sa atong nagaingon diha sa nagaingon diha sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 58 nagaingon, bulahan busa mga minahal kong mga kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Amen ba? Nga atong pagpangalagad sa Ginoo dili gyud makawang, kay ang Ginoo mopuno sa kanato sa mga maayong butang nga atong madawat gikan kaniya, kay mo man iyang saad kanato nga iyang ihatag ang mga maayong butang kanato. Kung kita mangalagad sa Ginoo, then ang tanang maayong butang iya gyud ikadugang kanato. Amen ba ta mga igsoon? Busa di ta magkugi ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug diri sa atong atong tubag-tubag nga pagbasa sa Salmo, Lucas, atong makita sa Lucas kapitulo 1 versikulo 50 nagaingon diri. Nagaingon diri mga igsuon sa tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ugos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Ginoo. Ginoong nga gamhanan, Dios balaan ang iyang ngalan. Sa mga igsuon, makaingon si Maria, nakaingon nga bulahan siya kay ang mga dagkong butang gihatag sa kaniya. Kung kita magsunod sa atong Ginoong Hesukristo, then ato ding madawat ang mga dagkong butang nga gisaad kanato sa Ginoo. Nagaingon pa diri sa atong tubag-tubag nga pagbasa sa Lucas, nagpakita siya kaluoy sa tanang mga mahadlokon kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Amen, mga igsoon. Gibusog kita sa mga maayong butang. Unsa man yung mga maayong butang atong gihatag sa Ginoo kanato. Kung usa ta ka ang atong pamilya makabaton og kalinaw, kung natay mga anak dili sila mahimtumpawak sa mga talagman, kung dili ilikay siya sa Ginoo, kay mao man yang saad kanato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan nga mga kaliwatan hangtod sa kahangturan. So ang iyang saad dili gyud kung magsaad ang Ginoo hangtod gyud sa kahangturan, dili ingon nga saad siya karon ugma di na pod. Ang saad sa Ginoo mulungtad gyud hangtod sa kahangturan. Ug nagaingon pa gyud diri sa atong nagaingon diri sa panultihon mga igsoon 19:23. Tahura og kahadloki ang Ginoo og ang imong kinabuhi
ma, ma, kab- o dili layo sa kakuyaw. Ang imong kinabuhi dili layo sa kakuyaw. Kung mahadlok kita sa Ginoo, sorry, kung kita mahadlok sa Ginoo, dili kita mahilayo kita sa kakuyaw. Sa mga igsod, kahadlukan nato ang Ginoo, dili ingon nga mahadlok ta kay kun dili mahadlok ta sa paghimo sa mga dili maayong mga butang, mga dili maayo nga mga butang, mao nay atong kahadlukan. Dili ingon nga mahadlok ta kay ug ingon pa gid ya kahadloki ang Ginoo kay siya hatag kanimo kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, atong ang ebanghelyo natong karon nga ebanghelyo nato nagahisgot kini sa kang Maria ug kang Hesus, nga si Hesus sa dihang na mauli sila wala makauban kanila. So nabalaka pag-ayo ang mga ginikanan ni Hesus niini kay wala man nagpahibalo si Hesus nga magpabilin sa Jerusalem. Unsa may atong pagtulun-an nga makuha niini mga igsoon. Sa ato kining ang pagtulun-an nga atong makuha niini mao nga ang kita mga anak kinahanglan nga dili kita magpabadlong sa atong inahan. Kay gipakita ni Maria diri unsa ang iyang kasing-kasing, unsa ang iyang kaguol nga ang iyang anak wala maihuban kanila sa pag-uli. 3 ka adlaw nilang gipangita ay hapan nila nakit-i. Busa kita gihatagan kita alam nga kung kita usa ka anak kinahanglan nga tahuron nato ang atong inahan kay dili lalim kung ang atong inahan maguol. Ingon diri sa atong ebanghelyo nga iyang gitipigan sa sulod sa iyang kasing-kasing. Usa ang atong makuha nini nga pagtulon-an nga kita usab mga anak kung kita naay lakon mananghid kita kay dili lalim kung ang atong mga ginikanan mabalaka kay niingon diri sa atong ebanghelyo nabalaka kaayo ang iyang mga ginikanan sa pagpangita ni Ginoong Jesucristo. Unsa man ay mga pagtulon-an nga atong makuha. Ipakita diri nga kinahanglan nga atong mga inahan atong sundon kay nagaingon diya sa pulong nga tahura ang inyong mga ginikanan ug aron mataas ang inyong kinabuhi. Busa tahuron nato atong mga inahan kay sila ang nagmatuto kanato gikan pa sa sabakan. Busa dili lalim ang kaguol kung sila atong dili nato tahuron. Labihan kaguol, labi na kung kita magpabadlong. Busa mausab si Mama Mary nga iyang anak nga Ginoong Jesucristo wala mananghid kaniya. Nganong nahitabo man ni mga igsoon aron atong kakuhaan og pagtulun-an. Dili gisulat dire para atong ignon nga si Hesus nagpabadlong, kundi gisulat kini aron ato kining makuhaan og pagtulun-an nga kita nagkinabuhi karon isip mga Kristohanon. Kung kita usa ka sumusunod ni Ginoong Jesucristo, then atong ayuhon ang atong pamilya kay nagaingon diya sa iyang pulong nga ang gamay nga pamilya usa ka gamay nga simbahan. Busa diri magsugod sa atong pamilya ang gamay nga simbahan. Kung unsa nato gipagdala ang atong pamilya, unsa nato pagmatuto ang atong mga anak
kung mahadlokon ba sa Ginoo labaw, mahadlokon kanato og labaw gayud sa Ginoo. Kinahanglan nga ato kanang matuto sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mudulot gyud sa atong mga kasing-kasing ug mga hunahuna. Kay nagaingon siya sa iyang pulong nga ang iyang pulong mas hait pa sa espadang duhay suwab. Mudulot kini sa hunahuna o kasing-kasing hangtod sa kinauyukan sa mga naglutahan. Sa atong tamnan, atong mga anak sa pulong sa Ginoo, kay kini mutubo gayud kung sila makanunayon natong pagasultian sa pulong sa Dios, nga ang Dios andam kanunay nga mo tabang kanato, andam kanunay ang Dios mo hatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Usa mga igsoon, kung kita usa ka Kristohanon, then ang kalinaw ug kalipay magauban gid kanunay kanato. Dili kita biyaan sa Ginoo, kay kung kita nangalagad kaniya, atong maangkon ang mga maayong butang. Dili pareha sa kalibutan nga mo'y ilang gikuan karon nga wala kunoy nadato sa pag-eskwela, baka ka na mga igsoon. Siyempre, nag-eskwela pa man ta, di kita madato. Pero di tayo madato nga buhong sa mga salapi o sa pa mga butang. Insakto ang atong pagkinabuhi o dili ta magkalisod-lisod kung kita makahuman pag-eskwela. Ang kalibutan karon wala. Perting gubuta ang ubad tuwa sa drugs, ang ubad ang ilang pamilya gubot, pero kung kita nangalagad sa Ginoo, anaa gayud ang kalinaw sa atong pamilya, kalinaw ug kalipay nga dili nato masabtan nga kalipay, dili pareha sa kalipay sa kalibutan nga pagkahumad wala na. Sa kung kita nangalagad sa Ginoo, ana ang kalipay, kalinaw ug ang atong pamilya layo gyud sa kakuyaw. Kay yang giingon sa pulong niya, kung kita mangalagad sa Ginoo, layo ta sa kakuyaw. Usa mga igsoon, hinaot nga namoy nakuha ang gamay, sa gamay lang sa pagtulunan nga atong nadungog karon. Tato ebanghelyo palihog manin.